Asa man daw ka mangharana tay? Sa imong mama. Ka mama? Adlaw nga tanan, gihandom ka. Bastos ka man di ay. Ala naunsa nasuko man ni si mama. Uy, nasuko man lagi ka ni. Uy tay, kanus ra ka na himong pastor? Uy, dong, wak mo ko magpastor ba? Dala-dala lagi ka ng gitar tay. Ay, mangharana ko. Ala ka dira tay, umiigat na ay. Asa man daw ka mangharana tay? Sa imong mama. Ka mama? O, sa imong mama. Nasa inyo ha imong mama? Utay na ah. Hala kuyawan ni mo mamisita tay oy. Unsa man imong dala? Kine, Oh, kana tay. kita bitaw kang bulak. Hala pilusupo lagi ni si tatay ay. Asa di kagi ka nangawat anak tay? O, ako araban ning tinanom. Ayaw baya, patakag sulti diha. Hala tay, wag yung kakahuna-huna aghugas anang imong kaang tay nga puro naman na lapot. Uy, nagdali-dali manggog ko. Nay, okay na unta kayo imong porma tay, pero ngano nakamanjaro man ka? Dong, wak ko'y sapatos dong. Nay ni si tatay gitawag ko og dong. Katas-taas na kog buhok tay, tawagon ko ni mugdong. Saan gusto ni mo itawag na ako sa imo ha? Day. Hoy. Ay, nagkabiga-biga lang ni. Hala kalain og batasan ni tatay. Kunaon na atay, ako ba nang inahan imong kuan haranahan. Ay, sorry, day. Yung bukad akong atay, gitawag kong day. Sige na tay, go! Namakain mong mama dito. O naa dito tay, naglungag man to, basi makahugas pa ka dito kaldero. Ay, kini. Nay ni si tatay, gulang na umiigat pa. Ay, ginoo. Adlaw nga tanan, gihandom ka. Kining mga mata na puno sa luha. Tulungan pagpan. Hala, nang harana gid ni si tatay kang mama. Nanumpa ka nga. Adoy, tuara si mama hinli-li na. Hay ne! Mana sa tuyo mo kanta? Nanumpa ka nga ako. Sus, pastilan in tawon. Gikantahan pa, uroy. Ang mga sad mo. Anong sabi? Huwag na makadibahin mong gitar. Pasensya lang kay di man ka kabalo mo gitar god. Yung daldala mo kag-gitar nga di mo kakbalo. Para romantic ako magharana sa imo ba. Wala nang ngarana, kaya baglang ngangagi. Na, mauraning nahi mo na kung bagin eh. Nah, di ko mo dapat ng lalaking nana. Ini ne, paminaw. Ne, kanus ako ko nimo palandinga sa pantalan sa imong himaya. Kanus ako nimo patugpahon sa imong nagbasa. Bastos ka man di ay. Hala, naunsa nasuko man ni si mama. Uy, nasuko man lagi ka ne. Pahawa, bastos man di ay ka. Uy, wa mo ko'y gibuhat ne. Wala sa imong naong, di ka mahawa. Pasaylo alang ko ne, ug unsa ko'y nabuhat. Di ka mahawa ha. Di ka mahawa ha. Ayaw ne. Agoy, gibatir. Kaluoy in taon ni tatay. Ni karatil og dagan.